Talisay City Veterinary Office target karon nila ang mga bata diha sa ilang information campaign aron makalikay nga mapagkan og iro og malikay usab sa rabies. Ang report ni Femery Dumabo. Mato sa Talisay City Veterinarian nga nakatala sila gusa ka kaso nga namatay tungod sa rabies niadtong Enero. Pila edad ato niya? 30 plus. Akong tanaw ato basin sa Kakuwangon to kay ang ato ang mag-animal bite center na magigjoy bayad. No, so nakapabakuna to siya sa first nga dose and then wala niya na follow up ang mga succeeding doses, no. Usa kini sa hinungdan nga sa ilang pag-obserbar sa Provincial Rabies Awareness Month, mga bata ang ilang tinguha nga mapaubo sa information education campaign aron likayan ang mga stray dogs. Maapektuhan na ning mga rabies, no, kay mga mamatay ba mga cases is usually 15 years old and below. So usually manggod ang mga bata dili kay nila usay uban din nila sultian lang mga ginikanan, no, nga napaakan sila, mahadlok sila. And then sila magud ang nasad sa streets. Labayan kana jung hilabtan gid nila ba imbis na grass lang ang dog. Ila habang patiran or ilahang duwaan or usually kung may mga itoy. Pahimangno sa City Vet nga kun mapaakan man gani, daling himuon ang Una, ato gid siyang hugasan ng ato ang kanang samad, no, og running water for at least 10 to 15 minutes atong sabunan, and then butangan sa nato og mga povidone iodine para likay sa infection, and then moadto ta sa pinaka-nearest na animal bite center. gisugdan gahapon ang ilang month-long nga kalihukan pinagi sa pag-spay ug neuter sa mga iro ug iring. Moabot sa 220 ka mga iring ug iro ang nakapahimulos sa libreng serbisyo. Samtang anaw sab ang pagbakuna, mato ni Dr. Dihadena nga sukad Pebrero ni tuiga, moabot na sa kapin 4,000 ka mga iro ang ilang nabakunahan. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.